Magampo ta. Maluluyoon nga Dios, among amahan nga naghigugma kanamo, taliwala sa mga tawo nining nga kalibutan, kami kay una nimong gitawag, giluwas o gilain aron mahimong balaan. Salamat sa imong dakong grasya nga kanunay nagtabang og nagiya kanamo, pinaagi sa imong grasya, pulong ug sa gahom sa Espiritu Santo aron kami makaalagad kanimo, makasangyaw sa ebanghelyo ug makakinabuhi nga nagatuman sulod sa iglesia. Kung diin ikaw nagabuhat uban kanamo, niining panahona mapasalamaton kami sa pagtugot kanamo kadtong gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo nga magkatigom aron pagdayeg sa imong grasya ug gugma, pagkat-on sa imong pulong ug pakigambitay. Kami nagtuo nga ikaw nag-uban kanamo hangtod karon. Palihog bantayi ang matag usa kanamo ug pinaagi sa imong maluluyong kamot, himua kami nga mas hingpit, bag-o ug lig-on. Ang kalibutan kay nahimong mas dautan ug nagkagubot matag adlaw. Kung wala ang imong tabang ug giya, dili na malikayan ang mga sala sa kalibutan. Palihog guniti kami pinaagi sa imong pulong, gugma ug gahom aron kami makakinabuhi alang lamang sa imong kabubuton ug himaya, ug mabuhi isip mga anak sa Dios. Nagampo kami pag-ayo nga imo kaming bantayan ug tabangan. Palihog bantayi usab ang among mga kaigsuonan nga wala namo nakauban karon, bisan asa man sila karon, ug hatagi sila og kasing-kasing nga nagalaom ug nagatinguha nga mobalik diha kanimo. Sa tanang mga iglesia sa tibuok nasod ug sa tibuok kalibutan nga nagabantay sa ilang pagtuo ug nagawali sa ebanghelyo, bisan sa daghang kalisdanan, palihog uban ni sila pinaagi sa imong pulong, grasya ug gahom sa Espiritu Santo, aron makapaambit sila sa ebanghelyo uban sa dakong gahom nga magadala sa daghang katawhan ngadto sa kaluwasan matag adlaw. Hinaot nga magabuhat ka diha kanila og tabangi sila nga mabuhi alang sa imong kabubuton ug himaya nga walay bisan unsang kakulangan. Ikaw lamang ang nagahatag sa pulong nga among gikinahanglan sa hustong panahon ug nagtudlo sa dalan nga among angay lakwan. Palihog ipasabot kanamo ang imong pulong ug balaang kabubuton nga imong tinguha nga ipadayag kanamo. Niining panahona kini among giampo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga naghigugma kanamo. Amen. Atong ablihan ang atong Biblia sa Efeso chapter 3. Efeso chapter 3. Efeso chapter 3. Efeso chapter 3 sa verse 20 hangtod sa 21. Verse 20 hangtod sa 21. Atong basahon kini sa hinahinay. Karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayod sa labing madagayaon nga labaw sa tanan natong gipangayo kung gihuna-huna, sumala sa gahom nga nagabuhat sulod nato, kaniya ang himaya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus alang sa tanan nga mga nagakaliwatan ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ikanapulo nga higayon, akong ipaambit pag-usab ang mensahe nga atong gitun-an kada semana, may tungod sa kinabuhi nga nagapabilin diha sa Ginoo. Ang mga naluwas, ang mga Kristiyano, kay adunay usa ka pagkatawo isip mga tawo nga anaa sa Ginoo, diha kang Kristo. Sa Juan chapter 14 verse 20, kini nag-ingon, niadtong adlaw kamo makaila nga ako ani asa kong amahan, ug nga kamo ania kanako, ug nga ako anaa kaninyo. Ganina, samtang nagsaulo sa memory verse, gisgutan didto sa Colossus chapter 1 verse 6, nga miabot kaninyo ingon man usab nga ania sa tibuok nga kalibutan, nga nagabunga ug nagatubo ingon man usab diha kaninyo sukad sa adlaw sa pagkadungog sa pag-ila ninyo sa grasya sa Dios diha sa kamatuoran. Sukad sa adlaw sa pagkadungog ug sa pag-ila ninyo sa grasya sa Dios diha sa kamatuoran. Kana nga adlaw kay usa ka tinuod, tinud-anay nga kahibulungan nga adlaw. Sukad niadtong adlaw kita kay naluwas, giingon sa Ginoo, niadtong adlaw kamo makaila nga ako aniya sa kong amahan, ug nga kamo aniya kanako, ug nga ako anak kaninyo. Bot ipasabot mahimo usab uban kaniya.
Kita kaniadto nagkinabuhi nga hibulag kang Kristo og layo sa Dios, sa dihang gipasaylo na ang atong mga sala, nahimong usa kita uban kaniya. Dili ba kini kahibulungan? Busa, ang kinabuhi sa usa ka naluwas nga Kristiyano kay usa ka kinabuhi nga nagkinabuhi diha sa Ginoo. Mao nga, ang pulong diha sa Ginoo makita sa makadaghang higayon sa Biblia. Gikan sa mga kasulatan, atong makatunan kung unsa ang kinabuhi nga nagkinabuhi diha sa Ginoo. Sumala sa atong nabasa kaniha sa Efeso chapter 3 verse 20, sumala sa gahom nga nagbuhat sa sulod nato. Ang pulong nga nato nagpasabot sa naluwas nga mga magtutuo. Sa Mateo chapter 6 verse 9, si Jesus miingon, "Busa managampo kamo sa ingon niini, amahan namo nga naa ka sa langit." Kadtong nagtawag sa Dios amahan mao kadtong mga magtutuo nga naipakataw pag-usab. Ug sa Roma chapter 14 verse 7 hangtod sa 8 nag-ingon, kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo. Kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa, kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Ang pulong nga kanato nagpasabot sa mga naluwas nga magtutuo. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon. Dili ba kini usa ka kahibulungan nga kamatuoran? Ang mga tawo pag-usab nga mga Kristiyano mao kadtong ana sa Ginoo nga nagkinabuhi alang sa iyang kabubuton ug himaya ug dili lamang mamatay alang sa ilang kaugalingon. Ang mga tawo sa kalibutan nagkinabuhi para sa ilang kaugalingon. Naglisod para sa ilang kaugalingon, nagantos para sa ilang kaugalingon, ug sa katapusan, mamatay para sa ilang kaugalingon. Apan, ang mga naluwas kay gawas nun nasa ingon nga tunglo sa kinabuhi. Kita karon anaa sa Ginoo. Ang atong kinabuhi anaa diha kaniya. Busa, bisan pa man magkinabuhi kita taliwala sa daghang kalisdanan ug mga pagsulay, nagkinabuhi kita para sa Ginoo. Ug kung mamatay man kita, mamatay kita alang sa Ginoo. Ang pagpabilin diha sa Ginoo kay usa ka mahimayaong kamatuoran tungod kay diha kaniya ana ang kinabuhing walay katapusan ug mahimayaong saad. Busa giingon dinhi nga sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Nagpasabot kini nga kita nga mga Kristiyano nga natawo pag-usab gipahiusap pinaagi sa Espiritu Santo. Sa Filipos chapter 2 verse 6 hangtod sa 7, nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon kundili naghukas siya sa iyang kaugalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tawo. Si Jesus dili lang usa ka tawo, ordinaryong tawo. Siya mao ang magbubuhat nga sama sa Dios. Apan aron maluwas ang mga kalag sa katawhan, gibiyaan niya ang iyang balaang trono ug nahimong sama sa tawo. Nagpakita sa dagway sa usa ka tawo. Natawo siya gikan sa usa ka babayi ug nabuhi isip anak sa usa ka kabus nga panday sulod sa 30 ka tuig. Sama sa ubang mga tawo, tingali walay nakaila kaniya nga siya mao di ay ang Kristo, ang anak sa Dios. Sulod sa 3 ug 2 ka tuig sa iyang pampubliko nga ministeryo, nabuhi siya nga walay kaugalingong dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. Nagtudlo sa gawas sa mga lungsod sa adlaw usahay atubangan sa templo sa Jerusalem ug sa gabi nagpahulay sa bukid sa Olibo ilalom sa bugnaw nga hamog. Sulod sa 3 ug 2 ka tuig daghang kasakit ug kalisdanan ang iyang giantos. Bisan pa niana kay bulungan gayud ang iyang mga buhat. Gibanhaw niya ang mga minatay, gilimpyo niya ang mga sanlahon ug giablihan ang mga mata sa buta. Gipakaon ang 5,000 ka mga tawo ug naghimog daghang mga milagro. Si Felipe mingon kang Jesus sa Juan chapter 14 verse 8, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus miingon kaniya sa John chapter 14 verse 9, ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Busa nganong miingon ikaw, ipakita kanamo ang amahan?
Ug sa Juan chapter 1, walay tawo nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong anak lamang ang anaa sa sabakan sa amahan, siya ang nagpaila kaniya. Walay bisan kinsa ang nakakita sa Dios, apan si Jesus mao ang nagpakita sa dagway sa unod. Pinaagi niya gipadayag sa Dios kung kinsa siya. Busa miingon si Jesus, ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Kini kay insakto, pinaagi ni Jesus ang pulong sa Dios kay napadayag bisan ang iyang gugma, grasya ug gahom usab kay napadayag. Pagkahuman nga misaka si Jesus sa langit, ang Espiritu Santo kay miabot. Ang mga magtutuo nga nakadawat sa kaluwasan ug nakaamgo sa grasya sa Dios kay nagasalig sa saad nga sa paglakaw ni Jesus, ang Espiritu Santo kay moabot. Mga 120 kanila ang miadto sa Jerusalem ug nagampo sa kinasing-kasing. Pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, mikunsad kanila ang Espiritu Santo ug ang napulog duha ka apostoles uban sa 120 ka magtutuo napuno sa Espiritu Santo. Maisugon silang nagwali sa ebanghelyo ug nianang adlaw mismo sa Pentecostes, mga 3,000 ka tawo ang naluwas ug nabautismuhan. Ang Biblia nag-ingon sa mga buhat kapitulo 12 nga kadtong naluwas kaniadto nagkahiusa diha kang Kristo. Human misaka si Jesus kadtong nakaamgo sa grasya sa Dios ug nahiusa pinagi sa Espiritu Santo kay gitawag nga iglesia, ang lawas ni Kristo. Pinaagi ni Jesus ang gugma ug gahom sa Dios kay napadayag ug sa iyang paglakaw ang Espiritu Santo mipuyo sa mga naluwas. Ang mga naluwas mao ang lawas ni Kristo. Si Jesus ang ulo sa lawas, ang iglesia ug kita ang maong lawas. Miingon nga ang lawas mulihok sumala sa gihunahuna ug gitinguha sa ulo. Ang tanan usab nga kabubuton sa Ginoo matuman pinagi sa iyang lawas, ang iglesia. Si Jesus ingon nga ulo ug kita ingon nga lawas, nagpasabot nga ang kabubuton sa Dios matuman pinaagi sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Busa ang pulo nga sulod nato kay nagpasabot sa komunidad sa naluwas nga mga magtutuo nga nahiusa pinaagi sa Espiritu Santo, ang iglesia nga mao ang lawas ni Kristo. Sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Ang gahom nga kaniadto nagabuhat diha kang Jesus, asa man kini karon nagabuhat, kini karon kay nagabuhat sulod nato. Ang Ginoo nagabuhat taliwala niadtong mga natawo pag-usab, mga magtutuo nga nahiusa pinaagi sa Espiritu Santo. Kung magahisgot kabahin sa iglesia o church, kasagaran makaingon ang mga tawo nga usa kini ka building nga adunay cross. Ug sila moingon, wow, dakuha anang simbahana. Unindot anak nga simbahan. Apan sayop kana. Ang iglesia o church kay dili building. Kung atong tan-awon sa Biblia sa unang Korinto chapter 16 verse 19, nangumusta kaninyo og daghan ang Ginoo ni Priscilla ug Aquila uban ang iglesia nga ana sa balay, ug sinimpas ug ang iglesia nga naa sa ilang balay, ug kang Arkipo nga among masig kasundalo ug sa iglesia diha sa imong balay. Ang mga tawo nga nakatigom sa kadtong nga lugar mao ang iglesia. Ang pulo nga iglesia sa Griego kay ekklesia, but ipasabot mga gitawag usa ka grupo nga gibulag. Kini nagpasabot sa mga magtutuo nga naluwas ug gibulag gikan sa kalibutan. Sila mao ang tinuod nga iglesia. Sa una, wala pay mga espesyal nga building para sa iglesia sama sa atoa karon. Bisan sa daplin sa dagat, sa kabukiran, sa umahan o sa simpleng balay, kung nagatigom ang mga naluwas nga magtutuo, kana mao ang iglesia. Busa, sa panahon sa unang iglesia, kasagaran ang naluwas nga mga magtutuo kay nagakatigom sa ilang balay. Sa mga buhat, Kapitulo 16, sa dihang si Apostol Pablo, miadto sa Pilipos ang iwali ang ebanghelyo, ang unang tao nga nakadawat sa kaluwasan mao si Lydia.
Usa ka tigbaligya sa purpura sa panapto, nadungog ni Lydia ang mensahe ug siya naluwas. Tungod sa hilabihan nga kalipay nagpasalamat sa iyang kaluwasan, iyang giimbitaran si Pablo ug ang iyang kauban, si Silas, si Lucas, nga mao ang nagsulat sa basahon sa mga buhat ug ang uban pa sa pagpabilin sa iyang balay. Kung kamo naghunahuna nga ako adunay pagtuo sa Ginoo, sumulod kamo ug pabilin sa akong balay. Sa kinabubuton niyang giablihan ang iyang balay ug gidawat ang mga tigsangyaw kauban ni Apostol Pablo ug iyang gialagaran sila pag-ayo. Didto nagsugod ang iglesia sa Filipos. Nagsugod kini sa balay ni Lydia. Didto nagtigom ug nagdayeg ang mga magtotoo. Samtang nagwali si Apostol Pablo sa ebanghelyo sa Filipos, siya gidakop, gibunalan ug gibilanggo. Hapit siya mamatay. Apan pinaagi niya ng pagsulay, daghang mga tawo sa Pilipos ang nakaila sa Ginoo ug nakadawat sa kaluwasan. Sukad ni adto nagpadayon nga gitabangan sa iglesia sa Pilipos si Pablo bisan asa siya moadto. Wala gayud sila mobiya sa ilang gugma alang kaniya. Nagpadala sila og usa ka lalaki nga ginganlang Epaprodito aron mobisita kang Pablo nga nagadala sa ilang gugma og mga halad aron tabangan og pagdasig kaniya sa iyang ministeryo. Bisan sa dihang gibilanggo si Pablo sa Roma, si Epaprodito nahimong tulay taliwan ni Pablo sa mga magtutuo sa Pilipos. Matinud-anon siyang nagtabang kaniya. Busa ang iglesia sa Pilipos nagsugod sa balay sa usa ka babaye nga ginanlag Lydia. Nahimong usa ka kahibulungan ug matinud-anon nga iglesia. Usa ka iglesia nga nakig-ambit sa ministeryo ni Pablo, nagbarug uban kaniya sa pagmantala sa ebanghelyo sa tibuok niyang kinabuhi. Dili lamang ang iglesia sa Filipos, apan kasagaran sa unang mga iglesia siya nagsugod sa balay. Sa Colossus chapter 4 verse 15, og sinimpas og ang iglesia nga naa sa ilang balay. Sila si Priscilla ug Aquila nga kauban ni Pablo sa pagwali sa ebanghelyo nag-abli usab sa ilang balay alang sa mga balaan. Kini usa ka grupo sa naluwas nga mga balaan. Bisan pa sa paminaw sa baybayon o sa kilid sa bukid, kinahanglan natong maamguhan nga ang lugar diin nagakatigom ang mga magtotoo dili mao ang iglesia. Ang mga tawo mismo ang iglesia. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Ang Dios nagpuyo og nagbuhat sulod niini. Ang Ginoo nga naglakaw sa yuta sa Israel, nagbanhaw sa mga patay, naglimpyo sa mga sanlahon, ug nag-abli sa mga mata sa buta, iyang gipakita ang gahom sa Dios pinaagi niya nga mga buhat. Karon pinaagi sa iglesia ang lawas ni Kristo, iyang gibanhaw ang mga kalag nga patay sa sala ug kalapasan, gilimpyuhan ang mga makasala nga sama sa kahugaw sa sanla. Ang Ginoo nag-abli sa mga mata sa mga buta ug gihingin lang si Satanas ug ang mga demonyo. Ang gahom sa Dios kay napadayag ni adtong pinaagi ni Jesus. Napadayag karon pinaagi sa naluwas nga mga balaan. Ang iglesia ang lawas ni Kristo. Tungod kay ang Ginoo ang ulo sa iglesia, ang kabubuton sa ulo matuman pinaagi sa lawas. Ang ministeryo sa iglesia kay tinuod nga kahibulungan. Sa Apostol Pablo misulat og 14 ka basahon sa Biblia ug kadaghanan niini kay alang sa iglesia. Sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Naunaa kini ang Ginoo ana sa taliwala nato. Wala siya naghilom, siya aktibo ingon nga atong ulo ang Ginoo ana sa iglesia. Ang iyang Espiritu Santo kay nagabuhat ug ang tanang butang nga iyang gitinguha nga buhaton natuman. Kinahanglan natong pamalandungan kini nga pulong sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Kung wala ang Ginoo dinhi kanato, dili kini iglesia. Ang Ginoo ang nagbuhat, dili kini mahitungod sa usa ka sikat nga tawo, gamhanan nga leader o usa ka tawo nga adunay otoridad nga nag-angkon nga siya ang nagdumala sa iglesia. Ang Ginoo ana sa atong taliwala, mao ang tinuod nga tag-iya sa iglesia. Og isip ulo, ang Espiritu Santo ang nagabuhat aron masiguro nga ang kabubuton sa Dios kay matuman dinhi kanato. Karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kung yunahuna sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Tanan nga atong gipangayo. Unsa ba gayud ang gipangayo sa naluwas nga mga magtotoo?
adunay usa ka butang nga kinasingkasing nga gipangandoy sa mga Kristiyano. Diha sa basahon sa mga buhat, atong makita nga ang mga magtutuo sa unang iglesia nagtigom og nagampo sa Dios nga ang ebanghelyo mapakaylap ug daghang kalag ang maluwas. Bisan pa kung may mga misupak sa ebanghelyo ug nagluto sa iglesia apan sa dihang nagampo sila sa kinasingkasing ug nagtawag sa Dios, gamhanan nga nagabuhat ang Dios sa sulod nila. Tanan nga atong gipangayo. Unsa ba gayud ang atong gitinguha? Nagtinguha ba ta nga mahimong adunahan? Nangita ba ta sa pisikal nga kasayon o komportable nga kinabuhi? Naningkamot ba kita nga makabaton o gahom og dungog sama sa mga tawo nga nining kalibutan? Dili. Ang atong gitinguha kay mao lamang ang himaya sa Dios. Kita nagtinguha nga makita nga matuman ang buhat sa Dios pinaagi sa pagpakaylap sa ebanghelyo sa atong Ginoo. Apan pangitaan ninyo ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. Ato nga iampo nga ang ebanghelyo sa gingharian sa Dios mapadayag ug ang iyang kabubuton matuman. Mao kana ang tinuod nga kahulugan sa pagpangita sa iyang gingharian ug sa iyang pagkamatarong. Mao kana ang butang nga atong kinasingkasing nga giampo, tanan nga atong gipangayo. Wala kini nagpasabot nga ihatag sa Dios ang tanan ang atong yutan-ong pisikal nga mga pangandoy. Ang giingon sa Biblia, tubagon sa Dios ang mga pag-ampo nga sumala sa iyang kabubuton. Matuman unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta. Maingon nga matuman kini didto sa langit. Unsaon sa kabubuton sa Dios nga anaa didto sa langit matuman dinhi sa yuta? Kini matuman pinaagi sa mga Kristiyano nga nagpuyo niini nga kalibutan. Tanan nga atong gipangayo o gihunahuna sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Ang mga Kristiyano kay adunay mga butang nga ilang kinasingkasing nga giampo. Tanan nga atong gipangayo kung adunay mga kaigsuonan nga mahibalag nako karon medyo na tingala sila tungod kay bag-o lang ko nga na-ospital sa pipila ka adlaw. Ang uban naguna-una nga tiguang na si pastor og seryoso na kini. Apan wala lamang sila nabalaka nagampo sila pag-ayo para kanako. Busa karon sa matag higayon nga makahibalag ko usa ka tawo, ang ilang pangutana, kumusta ka karon? Okay ra ba ang imong panglawas? Ug mitubag ko, makita nimo maayo ra ko. Napalig-on ko sa labing maayong tambal. Ang imong mga pag-ampo. Daghang mga tawo ang naghatag sa ilang mga pag-ampo alang kanako, ug kini nakahatag kanako og dugang nga kusog kaysa pagbaton sa tibuok kasundaluhan sa akong kiliran. Tinud kini tungod kay ang Dios naminaw sa mga pag-ampo sa iyang katawhan. Kung mag-ampo kamo nga matuman ang iyang kabubuton, malipay ang Dios sa pagpaminaw ug pagtubag niadtong mga pag-ampo. Pangayo kamo ug kamo paghatagan. Ang Biblia nag-ingon nga kung kita mangayo, siya kay maghatag. Ang Dios nagsaad nga ang mga pag-ampo nga sumala sa iyang kabubuton kay sigurado gayud nga matuman. Mao nga unsa man ang atong giampo aron matuman ang kabubuton sa Dios. Ato ang giampo nga ang ebanghelyo kay mapakaylap nga mas daghan ang maipakataw pag-usab nga ginadala sa kalipay ug himaya sa Dios. Usa lamang ang atong pag-ampo kini lamang. Bisan unsa pa kalisod ang atong kahimtang kung atong itugyan ang tanan sa Dios, pangitaon ang iyang gingharian, pagkamatarong siya misaad sa pag-atiman sa tanan natong mga panginahanglan. Gihatag nato sa Ginoo ang atong mga palasanon ug isip balos atong madawat ang bahin sa nga iyaha. Murag gibaylo nato ang atong responsibilidad ngadto sa Ginoo. Karon alang kaniya nga ara makahimo og labaw gayod sa labing madagayaon nga labaw sa tanan natong gipangayo kung gihunahuna sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Kung nagampo ta pag-ayog na malandong sa mga butang, dayon asa man angay ibutang sa Kristiyano ang ilang hunahuna. Kinahanglan dili kita magtutok sa mga walay kapuslanan butang sa kalibutan. Kung atong kining isalikway, kung kinasingkasing ta nga magampo alang sa kabubuton ug buhat sa Dios, siya magapanalangin kanato sa labaw pagayod ug labaw pa sa atong gihunahuna. Karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayod sa labing madagayaon nga labaw sa tanan natong gipangayo og gihunahuna. Siya
kay makahimo sa pagbuhat sa dili masukod ug labaw pa kaysa atong gipangayo og gihuna-una. Sa pagbasa ninyo nini nga bersikulo, wala ba natandog inyong kasing-kasing? Ang Dios ana sa atong taliwala. Nadungog niya ang atong mga pag-ampo. Siya lamang ang arang makahimo og labaw gayod sa labing madagayaon nga labaw sa tanan natong gipangayo kung gihuna-una. Ug siya ang nagatuman niini. Kaniya ang himaya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus alang sa tanan nga mga kaliwat ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Tungod kay ang iglesia mao ang lawas ni Kristo, siya ang gipasabot sa pulo nga diha sa iglesia ug kang Kristo. Kaniya ang himaya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus. Alang sa tanan nga mga kaliwatan ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Unay daghang lalom nga kahulugan kini nga bersikulo. Kaniya nga nagabuhat sa sulod nato, nagpasabot kini wala lamang kita niya giluwas kundi padayon siya nga nagabuhat sa sulod nato. Unsa man ang buhat nga iyang gibuhat? Sa partikular, bisan asa nga adunay mga magtutuo nga naluwas, ang buhat alang sa mga kalag nga maipakataw pag-usab, nagapadayon gihapon. Sa buhat, Kapitulo 2 sa adlaw sa Pentecostes, 3,000 ka mga tawo ang naluwas, ug sila nga mga naluwas, padayon gihapon sila sa pagtulunan sa mga apostoles, ug sa pakigambitay, ug sa pagbahin-bahin sa tinapay, ug sa pagampo. Samtang gibuhat nila kini ang Dios, nagabuhat sa taliwala kanila. Ug pinaagi sa iyang presensya, ang gidaghanon sa mga naipakataw pag-usab, nagapadayon sa pagtubo. Ang konkreto nga buhat sa Dios kay aron makadawat sa kaluwasan ang daghang mga kalag. Sa Juan chapter 15 verse 5, miingon si Jesus, ako mao ang punuan sa paras, kamo mao ang mga sanga. Kung kinsa magapabilin kanako ug ako kaniya, kini magabunga og daghan. Kung ang sanga magapabilin, makapahimutang sa punuan sa paras, makadawat kini sa kinabuhi gikan sa gamot niini. Mao kini ang katas nga nagasaka og pinaagi niini ang sanga mutubo og magabunga. Ang maong bunga masabtan nato sa duha ka paagi. Una, makita kini sa kausaban sa atong kasing-kasing og kinabuhi. Ang ikasiyam kabunga sa espiritu kay nasulat sa Galatia chapter 5 verse 22. Sa atong kaugalingon, nagabunga kita sa bunga sa espiritu. Ug sa gawas, nagabunga kita kung daghang mga kalag ang maluwas. Giulagway sa Biblia ang mga naluwas ingon nga bunga. Pangmustahan ninyo ang akong hinigugma sa Epeneto nga mao ang nahaon ng bunga sa Asya alang kang Kristo. Ang tawo nga naipakataw pag-usab kay mao ang bunga. Kung kinsa ang pabilin kanako, kung ako kaniya, kini magabunga og daghan. Kay kung mahibulag kanako, wala ka mo'y arang mabuhat. Kung mahimulag ta sa Ginoo, dili kita magiyahan sa Espiritu Santo. Makakinabuhi sa matarong nga kinabuhing Kristiyano o makapaambit sa Ebanghelyo aron madala ang mga kalag ngadto sa kaluwasan. Wala kitay mahimo. Sama sa sanga nga mahimulag gikan sa punuan sa paras, malaya og mamatay. Mausap kita, wala kitay mahimo kung kita mahimulag sa Ginoo. Magpadayon kita nga magpabilin diha sa lawas ni Kristo, si Jesus mao ang punuan sa paras ug kita ang mga sanga. Kita mao ang iyang lawas ug siya mao ang ulo. Kinahanglan nga magpabilin kita nga mao ang lawas nga konektado sa ulo. Unsaon man pagbuhat sa lawas kung walang ulo, si Jesus mao ang ulo ug nagabuhat siya uban sa iyang lawas, ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo kay dili lawas nga nagahigda o natulog, apan lawas nga aktibo ug buhi nga nagatuman sa iyang mga buluhaton. Aron daghang mga tawo pa ang maluwas, ug bisan kita mismo sa dihang naluwas ta, dili tungod kay kita maalamon o daghang kahibalo, kundili tungod kay sa dihang nagaduol kita sa panagtigom sa mga magtotoo pinagi sa Espiritu Santo nga nagabuhat taliwala sa iglesia, naamguhan nato ang grasya sa Dios ug nadawat nato ang kaluwasan. Sa dihang gituyod ni Jesus ang iyang kamot, nabanhaw ang mga patay, naayo ang mga sanlahon ug nakita ang mga buta. Sama niini sa sulod sa panagtigom sa mga magtotoo, ana ang gahom sa Ginoo. Ug kung adunay usa ka tawo nga muapil
mo apil niya nga panagtigom ang patay niya nga kalag mabuhi og ang hugaw nga kasalanan sama sa sanlahon mahugasan pinagi sa gahom sa Dios. Kita usab naluwas sa dihang miduol kita sa iglesia og pinaagi sa gahom sa Ginoo nga nagabuhat sa sulod niini mao kini ang gipasabot sa kasulatan nga sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Karon atong tan-awon sa Efeso chapter 4 verse 1 hangtod sa 6. Akong basahon sa Efeso chapter 4 verse 1 hangtod sa 6. Efeso chapter 4 verse 1 hangtod sa 6. Akong basahon sa Efeso chapter 4 verse 1 hangtod sa 6. Tungod niini ako nga bilanggo diha sa Ginoo nagapangamuyo kaninyo nga magagawi kamo sa takos gayud sa pagtawag diin kamo gitawag nga may bug-os nga pagpaubos og kaaghop uban ang pagkamapailubon maginantusay ang usag-usa diha sa gugma nga nagatinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapo sa pakigdait may usa ka lawas ug usa ka espiritu ingon man usab nga gipanawag kamo sa usab ka paglaom sa pagtawag kaninyo usa ka Ginoo usa ka pagtuog usa ka bautismo usa ka Dios nga amahan sa tanan siya nga ana sa ibabaw sa tanan anaa sa tanan ug sa sulod sa tanan. Dinhi sa verse 4 chapter 4 verse 1 ang pulong nga tungod niini nagapasabot sa gisulat sa kapitulo 3 ilabi na sa verse 21 to sa 21. Syempre apila na dinhi ang mga unang pulong karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan natong gipangayo og gihuna-huna sumala sa gahom. Tungod kay ang Dios makabuhat labaw gayud sa tanan natong gipangayo og gihuna-huna sa pagpadayon ni Pablo tungod niini ako nga bilanggo diha sa Ginoo nagapangamuyo kaninyo. Sa dihang gisulat ni Pablo kini nga pulong siya kay ana sa bilangguan sa Roma gikan didto gisulat kini nga pulong para sa iglesia sa Efeso. Tungod niini ako nga bilanggo diha sa Ginoo nagapangamuyo kaninyo nga managawi kamo sa takos gayud sa pagtawag diin kamo gitawag. Ang gitawag kay nagpasabot sa mga nakadawat sa kaluwasan. Sa Isaiah chapter 44 verse 22, gipapasko ingon sa usa ka mabaga nga panganod ang imong mga kalapasan ug ingon sa usa ka panganod ang imong sala, mubalik ka kanako kay gilukat ko na ikaw. Bumalik ka kanako. Mao kini ang pagtawag sa Ginoo. Ug sa Awit chapter 50 verse 1, ang makagagahom nga Dios si Jehova nagsulti og nagtawag sa yuta gikan sa silangan sa adlaw ngadto sa kasadpan niini. Sa dihang napadayag ang pulong sa Dios mao kana ang iyang tingog nga nagtawag kanato. Mao nga sa dihang niingon ang mga kasulatan nga managawi kamo sa takos gayud sa pagtawag diin kamo gitawag. Ang ginatawag kay nagpasabot nga giluwas. Sa dihang nadawat nato ang pagtawag sa Dios ug ang kaluwasan karon kita kay nagkinabuhi na nga takos gayud sa pagtawag kanato. Nga takos sa buhat sa Dios nga iyang gibuhat aron sa pagluwas kanato. Unsa ang kahulugan niini? Nagpasabot kini nga adunay tumong ang Dios sa iyang pagluwas kanato. Tingali daghan ang iyang mga tumong. Apan ang usa ka labing importante niini mao ang pagtukod sa lawas ni Kristo, ang iglesia. Si Jesus mao ang ulo ug ang mga naluwas nahimong bahin sa iyang lawas, ang iglesia nga ginatukod o ginapahingpit pag-ayo sa matag adlaw. Sa lain nga pagkasulti, si Jesus mao ang batong patukuranan sa espirituhanong templo. Og ang mga naluwas sama sa mga buhing bato nga gitukod ngadto sa espirituhanong balay nga gihiusa pinaagi sa Espiritu Santo. Busa ang pulong nga managawi kamo sa takos gayud sa pagtawag diin kamo ginatawag. Nagpasabot nga magkinabuhi kita nga takos sa katuyuan nga gipahimutang sa Dios sa dihang giluwas kita niya. Busa, usa sa labing importanteng tumong sa atong kaluwasan kay mao nga giluwas kita sa Dios aron sa pagtukod sa lawas ni Kristo, ang iglesia. Ang usa ka iglesia dili mahimong mulungtad kung usa ra ka tawo nga anaa niini.
Ang pulo nga iglesia nagikan sa Griego nga pulo nga ekklesia nga nagpasabot sa mga gitawag. Usa kini kapanagtigom sa mga tawo nga gibulag alang sa Dios. Busa sa dihang miingon ang kasulatan nga managawi kamo sa takos gayud sa pagtawag diin nga ginatawag. Nagpasabot kini nga pinagi sa kaluwasan ginatukod sa Dios ang lawas ni Kristo. Ug pinaagi niini nga lawas nagabuhat ang Dios sa iyang mga buhat. Tungod kay nakahibalo kita niini, kinahanglan nga magkinabuhi kita nga tako sa katuyuan sa kabubut-on sa Dios. Ug sa verse 2 sa Efeso chapter 4 nag-ingon kini nga may bug-os nga pagpaubos og kaaghop. Kining mga kinaiya ang pagpaubos og kaaghop mao gayud ang mga kinaiya sa Ginoo. Sa Mateo chapter 11 verse 29, isangon ninyo ang akong yugo kaninyo ug magtuon kamo kanako kay ako maaghop ug mapainubsanon sa kasing-kasing. Ang pulo nga kaaghop kay kasagaran nga gipasabot sa diksyonaryo nga pagkamaayo ug pagkamatino tinahuron, apan ang kahulugan sa kaaghop sa Biblia kay mas lalom pa. Sa kasulatan ang kaaghop kay nagpasabot sa hilom masinugtanon nga kinaiya nga andam nga mosunod sa kabubut-on sa Dios. Sa Isaiah 53 verse 7, giingon sa usa ka nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan ug ingon sa usa ka karnero nga naandam sa atubangan sa iyang manggugunting, mousab wala niya gibukang iyang baba. Ang mga hayop kay nakahibalo kung sila kay pagapatyon. Ang uban nga mga hayop usab kay makabati kung hapit na sila mamatay. Apan ang karnero, bisan pa og pagadadon siya sa kamatayon, naglakaw lamang siya hilom nga walay pagsupak o pakigbatok. Sa dihang nag-evangelize mi sa Yanji, China, miingon ng usa ka tawo, mga unta og karnero ug nipalit siya og usa. Dako kaayo nga karnero ug miingon sila nga ipakita nila kanamo kung unsaon kini paghimo. Mauto ang unang higayon nga makakita ko. Gihigot lamang nila og gamay ang tiil sa karnero ug gibutang ang ulo ibabaw sa usa ka planggana, unya gihiwa ang liog niini gamit ang kutsilyo. Mibuswak ang dugo, piu piu piu. Apan ang karnero wala gayud misupak. Mihilak lamang kini sa hinay, mihilak hangtod nga namatay. Naluoy gyud ko niini, mibati ko og kaluoy. Kung laing hayop pa to, nanlimbasog na unta kini. Bisan man gani ang manok, kung putlon ang ulo, mudagan pa gani bisan asa kabalo na mo ana, di ba? Ang dugo kay mibuswak og nagkalain-laing bahin. Ang ubang mga hayop dili gayud mamatay sa ingon niini kahilom. Mosyagit sila og mosukol pag-ayo. Apan ang karnero bisan pa sa iyang pagkamatay nagpabiling hilom. Nakakita usab ko sa pag-ihaw og pagunting sa balahibo sa mga karnero dito sa Australia. Ang karnero kay adunay baga nga balhibo o gigamit nila ang makinang panggunting aron kuhaon kini. Sa usa ka higayon masipyat gamay ang nanggunting og misugod og tulo ang dugo gikan sa samad. Apan ang karnero wala gayud mulihok. Sa dihang gipatakilid sa tawo ang karnero, ani nga direksyon o adto misunod lamang kini nga sama sa patay. Kung naguntingan na nila kini, kung kuhiton na sa manggugunting, usa lamang kini mohawa. Samtang kini giguntingan, wala kini nagalihok nga sama sa patay. Og ingon nga usa ka karnero nga naamang atubangan sa iyang manggugunting, mauusab wala niya gibukang iyang baba. Sama niini si Jesus. Nagtuo ko nga gihimo sa Dios ang karnero nga sama niini aron ipakita kung kinsa si Jesus. Bisan pa sa ilang pagkamatay, nagpabilin silang hilom. Sa samang paagi, sa dihang si Jesus gihukman sa dili matarong nga silot sa kamatayon, wala siya nisulti bisan usa. Wala siya nangutana, unsa man ang akong sala nga akong gibuhat? O ngano man nga nagtinguha mo nga patyon magpatay ka nako. Tungod kay si Jesus mianhi aron mamatay. Sama sa gisulti sa John chapter 10 verse 18, walay bisan kinsa nga makakuha niinigikan kanako kundili akong gihatag kini sa kaugalingon ko. Wala siya misulti sa bisan unsa tungod kay iyang gitugyan ang iyang kinabuhi aron luwason kita.
Gihukman siya sa dili mataronganon nga silot sa kamatayon ug gibunalan siya sa mga sundalong Romano, gisagpa, giluwaan apan si Jesus wala mibalos. Bisan sa dihang hapit na siya mamatay sa krus, nagampo pa siya alang kaniadtong nagpatay kaniya. Mao kana ang pagkaaghop. Ang pagkaaghop mao ang hilom nga pagpasakop sa kabubuton sa Dios. Gingon sa Filipos 2 verse 8, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon sa cross. Tungod kay ang kamatayon mao ang kabubuton sa Dios, ang pagkamatinuman hangtod sa kamatayon mao ang pagkaaghop. Kung nasayod kita nga ang kabubuton kini sa Dios ug mutuman kita sa iyang pulong, kini mao ang hilom nga pagtuman, walay pagreklamo, walay pagbagulbol ug walay pagsupak. Kana nga hilom nga pagtugyan mao'y gitawag nga pagkaaghop. Nakahibalo ba mo? Ako maaghop ug mapainumsanon sa kasing-kasing. Ang pagka mapainumsanon mao ang pagkahibalo nga anaa kita dapit nga kinahanglan nato ipaubos pag-ayo ang atong kaugalingon atubangan sa Dios, nga giila nato nga anaa kita sa posisyon nga kinahanglan gyud kita mutuman sa hingpit nga may bugos nga pagpaubos o kaaghop. Nagpasabot nga sa dihang mutuman kita sa kabubuton sa Dios, kinahanglan nga aduna kitay kasing-kasing sa Ginoo. Nag-ingon sa Filipos 2 verse 5, batunin ninyo kini nga hunahuna nga diha usab kang Kristo Jesus. Mao kini ang kasing-kasing ni Kristo nga nituman bisan hangtod sa kamatayon. Usa ka maagop ug mapainibsanon nga kasing-kasing. Mao nga sa Jesus miingon Mateo 11 verse 29, isangon ninyo ang akong yugo kaninyo ug magtuon kamo kanako kay ako maagop ug mapainubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamo og kapahulan sa inyong mga kalag. Gisugo taniya nga dad-on ang yugo sa Ginoo nga maagop ug mapainubsanon. Unsa man ang yugo? Mao kini ang krus nga gidala ni Jesus. Sa kanta nga gikanta sa choir kaniha, gisulti niini ang pagpasan sa krus ug pagsunod sa Ginoo. Kung kinsa ang buot mosunod kanako, magdumili sa iyang kaugalingon. Nagpasabot kini nga pagdumili sa imong kaugalingon, pagbiya sa imong kaugalingong plano, imong kaugalingong tinguha, imong pagkagahian ug ang imong kaugalingong hunahuna. Idumili ang imong kaugalingon ug pas-an ang imong krus. Kini naglakip sa pag-antos. Tungod kay gidala sa Ginoo ang krus. Dili ta makasulod ni Jesus sa walay pagtagad o pagkaadunay maduha-duhaon nga kasing-kasing. Samtang nagasunod kita kaniya, aduna usab pagantos og sakripisyo. Samtang nagsunod kita sa Ginoo, makakat-un ta. Ang pagkat-un dili lamang mahitabo pinaagi sa paglingkod nga hilom, pagpiyong sa mga mata o pagpalandong. Kung adunay tawo nga mubasa og libro nga may uluhan nga unsaon pagkahimo nga usa ka mayon driver, isirado ang pultahan og hinumduman ang tibuok libro, mahimo ba siya nga mayon driver? Dili gayud. Sa diha nga makakatunan na kita sa basic nga kinahanglan ta nga molingkod og sa lingkuranan sa driver, pandaron ang makina ug magsugod sa pagdrive. Sa samang paagi makakaton kita sa Kristiyanong kinabuhi pinaagi sa pagkinabuhi nini. Bisan pa og isirado nimo ang imong kaugalingong kwarto ug maghinumdom sa tibok Biblia, dili kini tinuod nga kahibalo. Samtang atong gituman ang pulong sa Dios ay hinay, atong masinati ang pag-antos, sakripisyo, pagtuman ug pagpasakop. Ang pagtuman kay kung nagtinguha ta sa pagtuman apan ang pagpasakop mao ang pagtuman bisan og dili nato gusto. Usa kini ka terminaryo sa military. Sa military dili sila moingon og tumana ang sugo, kundi magpasakop sa sugo. Wala nay lugar para sa pagpangutana. Adunay mga higayon nga ganahan ta nga mutuman sa voluntaryo apan adunay usab mga higayon nga kinahanglan usab kita magpasakop. Pinaagi sa ingon ini nga kasinati, makakaton kita sa pulong. Ang pagkaton kang Kristo nagpasabot nga mahimong masaman kang Kristo. Sa dihang moingon si Jesus, magtuon kamo kanako, nagpasabot kini nga mahimo kitang sama kaniya hinay-hinay. Atong tan-awon sa Efeso chapter 4 verse 2 nga may bug-os nga pagpaubos o kaaghop. Mao kini ang kinaiya sa Ginoo. Sa unang Korinto chapter 13 verse 4, ang gugma mapailubon. Busa ang pinakaunang paghulagway sa gugma mao ang pagkamapailubon. Ngano man gisulti sa Biblia nga magpailubon kita? Tungod kay adunay mga kahimtang nga lisod magpailob. Mao nga kinahanglan nato nga magantos. Kay bulungan gayud ang pagkamapailubon sa Dios.
Sa sama nga gisulti sa ika-2 Pedro chapter 3 verse 8, ang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon sa 1,000 ka tuig, ug ang 1,000 ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Ug sa verse 9, siya may pagkamapailubon alang kaninyo, sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala, kundi ang tanan makadangan sa paghinulsol. Nagpakita kini kung giunsa sa Dios ang paghulat sa pag-antos sulod sa taas kaayo nga panahon, tungod kay siya nagahandom nga ang tanan maghinulsol. Ang pagkamapailubon mao ang gugma, apan ang uban mulungtad lang og pipila ka higayon ug moingon dili na gyud nako kaya. Apan kung dili ka magpailob, unsaon man nimo ang tinuod nga gugma magantos hangtod sa katapusan. Ang gugma sa Dios o sa kagugma sa taas nga pagantos sa tinuod alang nato nga mga tawo, bisan pa man sa dihang magminyo ang duha ka tawo, dili gayud sila mahimong eksakto nga parehas. Ang usa ka lalaki ug usa ka babaye magminyo tungod kay gihigugma nilang usag-usa. Sa sinugdan ang ilang gugma base lang sa itsura o pagbati, apan samtang nag-uban sila sa kinabuhi, kinahanglan sila nga motubo aron mahimong usa sa kinaiya. Ang problema mao nga sama sa lain-lain ang ilang nawong, lain-lain usab ang ilang hunahuna ug personalidad. Tungod niini nga kalain-lain sa dihang moabot ang mga problema, moingon sila, wala ko kay balo, ngayon ani diay ka sa wala pa ta magminyo. Unya unsaon? Dapat ba silang magbulag? Huna kinsa may magminyo nga kahibalo na sa tanan bahin sa lain? Sa sinugdanan, makita ra nila ang maayo, apan sa paglabay sa panahon, musugod ang pagpakita sa mga kahuyang. Ang ilang kinaiya kay supak sa usag-usa. Busa unsaon nila kini? Kinahanglan sila magpailob, kay adunay mga butang nga lisod gayud pas-anon. Samtang naganto sila mong uswag ang tiguang, sa uban nga gugma nga mutubo pinaagi sa tamis ug pait. Samtang sabton nila ang usag-usa sa hilom nga nagantos, ang gugma mahimong hingpit ug ang kinaya ni Kristo magsugod og porma sa sulod nila. Kung kining pag-antos ang hataas nga pagpailob sa gugma mao ang magporma kanato sa kinaya ni Kristo, kita nga mga Kristiyano bisan luwas na aduna gihapon mga kalisod, dili ba? Dili tungod kay luwas na kita nga nawala dayon ang daang pagkatawo sa usa ka gabi sama sa atong mga dagway nga nagkalain-lain, lailahi usab ang atong hunahuna, kinaiya ug batasan. Mao nang usahay magkabangi ta. Kung dili nato gusto ang usa ka igsuon, atong likayan o dili nato tagdon. Sayop kini nga panghunahuna. Aduna usab kitay mga kaluyahon. Kita mga mahuyang ug adunay kakulang. Apan gigugma o gidawat gihapon kita sa Dios. Sa Roma chapter 15 verse 7, tungod ini magdinawatay kamo ang usag-usa ingon sa pagdawat ni Kristo kaninyo alang sa himaya sa Dios. Oo, aduna kitay mga problema, apan kita mga igsuon diha kang Kristo. Bisan gani ang mga igsuon sa usa ka pamilya magkabangi usahay, apan tungod ni ana dili man sila maglikay o dili magkita, dili ba? Gisulaya nilang sabto ng usag-usa, nagantos og nagpakita sa ugugma. Hinahinay masulbad ang problema. Kung walay mapailubon nga gugma, lisod alang sa mga magtutuo nga maghiusa diha kang Kristo. Alang sa Ginoo, kinahanglan motuman kita uban sa pagpaubos. Alang sa uban, kinahanglan nga magpakita kita og pag-antos. Bisan sa mga luwas na magtutuo, aduna gihapon mga kalisod. Tungod sa unod, posible nga magkabangi, magdumtanay og magkabuhat og mga problema. Giingnan niya kita nga dawaton ang usag-usa sama sa pagdawat sa atong Ginoo kanato. Gipasaylo kita sa Ginoo og gidawat pinaagi sa iyang dakong grasya o gugma. Apan ngano man nga ato dayong likayan ang uban kung dili nato sila gusto. Unya mukuyog rata sa mga gusto nato. Dili kini husto. Sama sa kasing-kasing sa Ginoo, kinahanglan usab nato palapdan ang atong kasing-kasing ug dawaton ang tanan. Mag-inantusay ang usa ug usa diha sa gugma. Aron matukod ang iglesia ug aron kita mahimong usa ka lawas, dili ba angay nga magpailob og sabton nato ang usag-usa? Mag-inantusay ang usag-usa diha sa gugma nga nagatinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapo sa pakigdait.
Kita nagkahiusa diha sa panaghiusa sa gugma ug aduna usab himno bahin niini. Diha sa pag naghiusa sa pakigdait, magkasinabtanay kita ug makabaton og pakigdait sa Dios ug natukod ang pakigdait sa mga tawo nga adunay pakigdait sa Dios. Kini ba ang gitawag nga kalinaw o kadato o kalinaw o kaluwasan? Ang pulong nga gapo sa pakigdait, unsay kahulugan niini? Gugma. Ang gugma mao ang nagatugot sa panaghiusa aron adunay tinuod nga kalinaw. Sa epek karon nagkatigom ang mga politiko og nagaingon, maningkamot ta nga mahimong maayo gikan karon. Dili na taggubat paningkamutan natong ang kalinaw. Apan kung ilang unahon ang ilang kaugalingong interes, diha magsugod ang kagubot ug gubat. Mahitabo ang mga trahedya kung diin adunay nipatay o gipatay. Kita nga mga Kristiyano, angay nga adunay pakigdait diha sa ubang mga tao, kay natuman na kanato ang pakigdait sa Ginoo. Busa, gapos sa pakigdait, mao kini ang gugma og pinaagi sa grasya sa Ginoo, nahimo kitang usa. Mao nga nagkahiusa kita sa gapo sa pakigdait. Wala siya miingon nga maningkamot aron magkahiusa. Kay giusa naman ta niya. Kita usa diha sa Ginoo, sa Dios Amahan. Nagkahiusa isip igsuong lalaki ug babayi. Aduna kitay usa ka paglaom, usa ka pagtuog, usa ka tumong sa kinabuhi. Pagbantay sa pagkahiusa sa espiritu. Giusa na kita sa Ginoo. Sa pag-abot nato sa langit, wala nay bisan unsang problema. Nganuman, kay ang unod wala na. Samtang ania pa kita sa kalibutan at tubangon gihapon nato ang mga problema sa unod nga wala pa mausab. Apan ang Espiritu Santo mao ang nagtabang kanato aron mapildi kini og magpabilin nga maghiusa kita. Paghiusa sa Espiritu, kita kay nahimong usa tungod kay naluwas na kita, tungod kay aduna kitay usa ka pagtuo ug usa ka paglaom, tungod kay aduna kitay usa katumong sa kinabuhi ug tungod kay nagkinabuhi kita diha sa gugma sa Ginoo ug sa iyang pulong. Kung walay gugma, walay pagkahiusa. Maghigugmaay ang usag-usa, magpasaylo ug magtinabangay ang usag-usa, nga managtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa Espiritu. Giunsa kita sa Espiritu Santo? Giusa kita sa Espiritu Santo. Nga naman siya miingon nga maningkamot kita, bantayan kini. Tungod kay sa atong wala pa nausab nga unod, posible nga adunay mga problema sa pagkahiusa. Maayo unta kung wala nay mga problema tungod kay nagkahiusa naman ta. Apan aduna gihapon mga problema. Adunay mga panagbangi. Lain-lain nga mga personalidad ug lain-lain usab ang atong mga gibuhat. Kung mosulay kita sa paghimo sa usa ka butang, daghang mga problema ang mahimong mahitabo nga na nagtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa Espiritu. Usa kini kalabing hinungdanon nga pulong. Giusa kita sa Espiritu Santo ug ang yawa mao ang nagtinguha nga gubaon kini nga pagkahiusa. Sa Juan chapter 10 verse 28 giingon, og ako naggahatag kanila sa kinabuhi nga walay katapusan ug sila dili na gayud mawala ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila sa akong kamot. Ang Ginoo nga naghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan, hugot kaayo nga nagkupot sa atong kinabuhi. Kung naluwas ako, dili kini pinagi sa akong kusog, kun dili pinagi sa Ginoo nga nagbantay sa akong naluwas nga kalag. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nga ni kanako labing dako sa tanan ug walay bisan kinsa makahimo sa pag-agaw kani sa kamot sa akong amahan. Sa kamot ni Jesus, sa kamot sa amahan kini doble ug triple nga paghupot. Busa ang kalag, ang kinabuhi sa usa ka tawo nga tinuod nga nabanhaw, dili gayud kini maagaw. Apan bisan pa man nga dili makuha sa yawa ang atong kaluwasan, mahimo niyang pagbungkagon ang mga naluwas. Kabalo ba kamo niini? Gikatag niya kini pinaagi sa lain-laing mga problema sa unod. Busa, giingon nga, managtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa Espiritu. Sa tanaman sa Eden, gibutang sa Dios si Adan.
o gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon o bantayan. Apan adunay problema sa sugo nga atimanon. Unsa man ang pasabot sa atimanon ang nasud tungod kay adunay mga mananakop. Unsa man ang pasabot sa atimanon ang pamilya, atimanon pag-ayo ang balay. Tungod kay adunay mga kawatan, atimanon ang imong panglawas, tungod kay mahimo kang magsakit bisan unsang orasa. Ang sugo nga atimanon angay kaayo kay nagpasabot kini nga ang usa ka butang mahuyang nga managtingwa sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu, kay ang pagkahiusa mahimong mabungkag bisan unsang oras. Ingani gigamit sa yawa ang atong wala pa nausab nga unod aron kita masuko sa atong mga igsuon. Apan kita angay nga maghigugma sa usag-usa. Gibungkag niya ang mga tawo nga unta usa-unta. Busa giingon sa Mateo chapter 12 verse 30, og ang dili makig-ipon kanako magapatibulaag. Ang Ginoo mao ang naghiusa kanato. Padayon siya nga nagahiusa kanato diha kaniya. Giusa kita niya samtang kita naluwas. Ug samtang nagatubo ang atong pagtuo, pinagi sa pulong nagkahiusa kita. Samtang nagatubo ang atong pagtuo, dili na mabulag ang mga hingpit na sa pagtuo kay gipanag-iya na nila ang kinaiya sa Ginoo. Kung ang tanan mapailubon sama sa Ginoo ug ang maaghop ug mapainubsanon sa kasing-kasing magkatigom, walay problema nga mahitabo. Ang mga tawo nga dili pahingpit ang pagtuo dali ra madala sa mga makalibutanong butang. Busa adunay mga tawo nga nagakalat sa mga butang nga unta maghiusa. Syempre, adunay mga tawo nga nagpakaaron ingnon nga luwas apan dili gayud luwas nga mosulod sa iglesia aron magsamok-samok. Kinahanglan natong mailhan kining mga tawhana ug buhaton ang angay na aksyon. Apan og ang dili makig-ipon kanako magkatibula, giluwas kita sa Ginoo, gitigom kita niya nga nagkalat diha kaniya, di ba? Sa iglesia kita ang lawas ni Kristo sa paghiusa sa espiritu. Panaghiusa sa Dios ang mga tawo nga gitakda para sa langit ug iyang gihimo ang maong buluhaton pinaagi nato. Ang dili makig-ipon kanako magapatibulaag. Adunay uban nga nagasulti nga walay pag-amping, nga nakasakit sa kasing-kasing sa uban, nga nagpalayo sa mga mahuyang sa iglesia ug nakababag sa ilang espirituhanong kinabuhi. Kini kay dakong sala. Gipahiusa kita sa Ginoo apan sila nagkabahin-bahin. Unsa kadako ang sala sa pagsupak sa buhat sa Ginoo. Busa angay gayod natong hinumduman pag-ayo ang gisulti sa Mateo chapter 12 verse 30. Og ang dili na makig-ipon kanako magapatibulag sama sa sanga nga nakakabit sa kahoy, kinahanglan mokupot kita sa iglesia, ang lawas sa Ginoo. Kung dili kita konektado sa iglesia nga mao ang lawas sa Ginoo, dili nato madawat ang iyang proteksyon ug giya. Kinahanglan magpabilin kita sa lawas sa Ginoo, ang iglesia, kay nagpadayon kita nga nagkinahanglan sa iyang proteksyon, pagdumala o paggiya. Sa gawas, sa lawas sa Ginoo, ang iglesia, dili kita matabangan sa Ginoo. Kung adunay mobiya sa iglesia tungod lang sa usa ka problema o pagkadismaya, unsay mahitabo kaniya? Huna-huna. Kung ang usa ka tawo adunay amahan o ginahan nga naghatag kaniya og kinabuhi ug adunay mga igsuon, tiyo ug tiya, apan gibiyaan niya ang iyang pamilya tungod lang kay wala siya malipay, unsay iyang kahimtang? Siya kay mahimong ulila o palaboy. Sama niini. Kung mobiya ang usa ka tawo sa iglesia tungod kay wala siya malipay, mahimong espirituhanong ulila og palaboy siya. Kung ingon ani, dili lang mawala ang proteksyon og pagdumala sa Ginoo sa tawo, mahimo siyang espirituhanong ulila.
Dili na nato mas siguro kung tinuod ba gyud siya nga naluwas o dili. Unsaon kaha ang iyang kinabuhi sa pagtuo, mahimo siya espirituhanon nga palaboy siya. Sama sa usa ka bata nga kinahanglan motubo og magkaadunay maayo nga batasan sa hustong pamilya, kinahanglan pud motubo ang usa ka magtutuo sulod sa iglesia. Kung wala niini, mahimong sama siya sa palaboy. Ang usa ka ulila, sa ulila mahimong palaboy ug kini magdala og dakong problema. Dili nato angay pasagdan nga mahulog ta sa ingon ana nga kahimtang. Mao nga importante kaayo nga magpabilin kita sa iglesia. Ang tanan ba nga naluwas nagkahiusa tungod kay tanan pareho ang gusto? Siyempre dili. Daghan ta og mga problema apan kinahanglan natong palapdan ang atong kasing-kasing sama sa Ginoo ug on nga mudawat sa mga kakulangon sa uban. Kini tungod kay gidawat ta sa Ginoo. Apan usahay kung makita nato ang mga sayop sa uban, dili nato sila mapasaylo ug usahay maghuna-huna ta. Unsaon kaha kung mawala na kana nga igsuon, kung dili ta magamping, mahimo natong huna-hunaon kini apan dili nato kini angay tugutan. Bisan unsa pa ang problema, kinahanglan natong palapdan ang atong kasing-kasing. Ug pinagi sa gugma sa Ginoo, hawiran nato ang atong igsuon aron dili sila matisod. Tan-awon nato sa John chapter 10 verse 16. John chapter 10 verse 16. John chapter 10 verse 16. Og ako adunay uban nga mga karnero nga wala nining torila, nga kinahanglan usab nga ako silang pagadadon ug magapatalinhog sila sa akong tingog ug sila mahimong usa ka panon usa ka magbalantay. Ang mga karnero nga wala nining torila kay nagpasabot sa mga dili sakop sa Israel. Sa sinugdan ang tanan nga mga magtutuo nga naluwas kay mga Hudyo. Si Jesus mismo ang mitungha sa Israel ug bisan ang 3,000 nga naluwas sa adlaw sa Pentecostes kadaghanan mga Hudyo. Apan gisulti ni Jesus, aduna ko'y lain pang mga karnero nga wala nining torila. Ang lain pang mga karnero tumong sa mga hintil. Gisulti sa mga Gawa chapter 1 verse 8, ug mga saksi ko kamo sa Jerusalem ug sa tibuok nga Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang ebanghelyo ipadayag usab ngadto sa mga hintil. Busa sa dihang gisulti ni Jesus, ako adunay ubang mga karnero. Nagtumong kini sa mga hintil nga paingon sa pasakaluwasan. Gisulti niya, kinahanglan usab nga ako silang pagadadon nga nagpasabot nga siya ang manguna kanila ug magpatalinhog sila sa akong tingog ug sila mahimong usa ka panon. Usa ka magbalantay. Ang mga hintil usab mamati sa tingog sa Ginoo, maluwas og mahimong usa ka kawan uban sa mga Hudyo nga adunay usa ka magbalantay. Ang usa ka magbalantay o ang punong magbalantay nagtumong kang Ginoong Hesukristo. Ang magbalantay nga nagagiya nato mao si Jesus. Nagaingon ang uban, dili ba ang pastor mao ang magbalantay? Adunay kalahian apan dili pareho, ang Ginoo mao ang punong magbalantay ug ang mga magwawali sa pulong mao ang gagmay nga magbalantay nga nagaalagad sa ngalan sa punong magbalantay. Ang Ginoo nga nagabantay sa kawan mao ang punong magbalantay ug ang pangwali mao ang magagmay magbalantay nga iyang gitagana. Sama sa gisulti sa kasulatan ug sila mahimong usa ka panon usa ka magbalantay. Ang mga naluwas nahimong usa ka kawan ilalom sa usa ka magbalantay. Ang atong magbalantay mao ang Ginoo. Naminaw kita sa tingog sa Ginoo ug nagsunod kaniya, dili ba? Nagsunod ba kita sa pastor? Anywhere, asa man kini? Anywhere the pastor leads, following denomination, following tradition, following even down to hell, dili kini husto. Busa, unsay angay natong buhaton? Magsunod kita sa Ginoo bisan asa siya moadto. Atong
ablihan og andamon ang atong mga dalunggan aron maminaw sa tingog sa Ginoo. Nagtigom ba kita sa simbahan aron maminaw og sermon gikan sa ubang bantugang magtatambal? Bisan pa kini political o philosophical o scientific or moral, kini nga mga butang kay walay tinuod nga bili. Ang inaani nga mga butang makatunan bisan asa sa kalibutan. Nagatipon kita sa iglesia aron maminaw sa tingog sa Ginoo. Kung tan-awon ninyo ang Chinese nga karakter sa pulo nga iglesia, nagpasabot kini og pagtudlo og pagtigom. Busa ang iglesia mao ang lugar diin ang mga tawo naggatigom aron tudluan sa pulong sa Ginoo. Tinuod gyud nga magkatugma kini nga kahulugan, dili ba? Busa unsay atong ginabuhat kung moadto kita sa iglesia? Maminaw kita sa tingog sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Busa ang pastor dili angay musulay pagbahin sa iyang kaugalingon nga kahibal-an, sa iyang kaugalingong kahibalo o sa iyang kaugalingong idea. Dili kini angay buhaton. Kinahanglan bisan unsang paagi iyang itanom ang pulong sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga tawo. Sakto ba? Mao kini ang pulong sa Ginoo ug magapatalinhog sila sa akong tingog ug sila mahimong usa ka panon, usa ka magbalantay. Ang mga naminaw sa tingog sa usa ka magbalantay mahimong usa ka panon. Karon aduna kitay 230 ka iglesia sa tibuok nasod ug kapin sa 1,190 ka simbahan sa 82 ka mga nasod. Apan nagalihok kita isip usa ka iglesia nganuman tungod kay tanan kita nagapaminaw ug nagasunod sa tingog sa usa ka magbalantay. Nagasunod ba kita sa usa ka tawo? Aduna bay sikat nga tawo taliwala nato? Wala. Nagapaminaw lang kita sa tingog sa Ginoo ug nagsunod kaniya. Isip usa ka kawan, kita mga karnero nga nagsunod sa Ginoo, nagalihok nga magkahiusa nga sumusunod kaniya. Gisulti sa awit 23 verse 1, si Jehova maong ako magbalantay, walay makulang kanako. Ang Dios maong akong magbalantay. Si Jesus maong akong magbalantay, walay makulang kanako. Pinagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, nagahimo kitang usang kawan nga nagsunod sa atong magbalantay, ang Ginoo. Busa kung adunay mobiya sa maong kawan, dili nila madawat ang proteksyon o paggiya sa magbalantay, nga mao ang Ginoo. Bisan unsa pa ang mahitabo, dili ta angay nga mobiya sa iglesia sa Ginoo. Kung mobiya ta sa iglesia, unsaon nato pagpaminaw sa tingog sa Ginoo o pagsunod kaniya? Unsaon nato kini pagbuhat? Mao nga kinahanglan nga magpabilin sa iglesia. Tan-awon nato pag-usab sa Efeso chapter 4 verse 13 hangtod sa 14. Efeso chapter 4 verse 13 hangtod sa 14. Hangtod nga makadangat kitang tanan sa paghiusa sa pagtuo ug sa pag-ila sa anak sa Dios ngadto sa pagkahamtong nga tawo ngadto sa sukdanan sa gitas-on sa kahupnganan ni Kristo aron kita dili managpabilin nga mga bata nga ginalinulino o ginapalid sa tanang mga hangin sa pagtulunan sa lipat-lipat sa mga tawo sa bitik ingon sa mga lalang sa kasaypanan. Sa maong bersikulo, gisulti nga, hangtod nga makadangat kita ang tanan sa paghiusa sa pagtuo ug sa pag-ila sa anak sa Dios ngadto sa pagkahamtong nga tawo. Ang hingpit nga mga tawo nagtumong sa iglesia mismo, dili ba? Ang paghiusa sa pagtuo ug sa hingpit nga pagkaila sa anak sa Dios nagpasabot nga dili lang kita motubo sa espiritual nga matang ingon nga individual apan usab kita mahimong lawas ni Kristo nga magkahiusa nga hingpit nga mga tawo hangtod sa sukod sa hingpit nga kadak-o ni Kristo. Kinahanglan kitang magkahiusa sa pagtuo o kahibalo. Apan nganong daghan kaayong denominasyon nga nagtuo kang Hesus, adunay gatusan ka mga denominasyon. Sa Korea, daghan kaayong Presbyterian nga simbahan ug bisan sa sulod sa Presbyterian daghan pagayod lain-laing klase. Aduna usab Methodist, Salvation Army ug uban pang mga denominasyon. Adunay daghang mga simbahan sa Baptist sa Estados Unidos sama sa Southern Baptist ug Northern Baptist. Ang denominasyon sa Baptist sa Amerika daw mas
maka-ibanghelyo kaysa uban. Apan wala kini nagpasabot nga silang tanan na luwas na. Bisan pa man, adunay usa lamang ka Dios sa tibuok kalibutan, ug adunay daghang mga denominasyon. Ug kini nga mga denominasyon kanunay nga nag-away ug nabahin sa ilang kaugalingon. Nganuman kini? Kini tungod kay wala sila mahiusa sa ilang mga pagtuo ug kahibalo. Kung mausab ang pagtulunan sa pulong, malain usab ang pagtuo sakto ba? Kung mausab ang atong pagsabot, mausab-usab ang atong pagtuo. Ang Biblia nag-ingon, hangtod nga makadangat kitang tanan sa paghiusa sa pagtuo ug sa pag-ila sa anak sa Dios ngadto sa pagkahamtong nga tawo. Ang pagtuo ug kinaiya sa matag usa kinahanglan nga motubo ngadto sa pagkahamtong. Ug kita kinahanglan nga motubo nga kauban ingon nga lawas ni Kristo ang iglesia ngadto sa sukdanan sa gitas-on sa kahupnganan ni Kristo. Sa Mateo chapter 5 verse 48, busa man naghingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Karon unsaon man pagkahingpit sa usa ka tawo sama sa atong amahan nga ato sa langit? Kung ang usa ka amahan mao'y usa ka halangdon nga tawo, moingon ba siya nga sa iyang anak nga maayo ra unta kung ikaw mahimong sama ka nako sa katunga lang? Syempre dili. Ang amahan nagtinguha nga mahimong sama kaniyang iyang anak. Sama po nini ang Dios kay nagtinguha nga ang iyang luwas nga mga anak kay motubo ug mas mahimong sama kaniya. Ang sukdanan mao ang mahimong sama sa Dios nga mahisama kang Kristo. Sa unang Korinto chapter 11 verse 1, si Apostol Pablo miingon, "Manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab nanig-ingon kang Kristo." Gisunod gayud ni Pablo si Kristo. Huna-huna kini. Kung imong ibo-ubo ang butter ngadto sa pormag isda nga pangmuldi, ang tanang mga cake mahimong sama niana. Niining pagiha si Apostol Pablo nahimong sama ni Kristo. Manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab manig-ingon kang Kristo. Oo, dili 100% nga managsama. Apan human si Pablo naluwas ug nagwali sa ebanghelyo hangtod sa Roma, hangtod nga siya gipunggutan, walay bisan unsa sa iyang kinabuhi nga tako sa pagkondenar o paggahokman. Ang iyang kinabuhi kay sama sa reflection sa salamin ni Kristo. Sa Galatia 6:17, si Pablo mingon, gidala ko ang patik sa akong lawas ang mga timan ni Kristo. Ang mga pag-antos ni Kristo, gipadayag diya sa lawas ni Pablo. Busa, angay kitang mutubo ngadto sa sukdanan sa gitas-on sa kahupnganan ni Kristo. Usahay, ang mga tawo mingon, ang importante kita kay mas maayo pa kaysa kaniadtong wala muto kang Kristo. Oo, dapat kitang kinahanglan mas maayo. Ang unang naluwas mas lig-on sa pagtuo kaysa mga bata pa sa pagtuo. Tinud-usab kini, apan unsa kita kamaayo? Gamay ra. Sa pisikal, human sa pipila ka tuig ang atong mga lawas mo tiguwang og mahimong tiguwang. Apan kung ang atong pagtuo nagpabilin nga bata ug dili hamtong, unsaon kini pagkahimong insakto? Kinahanglan motubo ang atong pagtuo. Sa atong sinultihan, sa atong panghunahuna ug sa atong mga lihok kinahanglan adunay pagtubo. Sama sa giingon sa unang Korinto chapter 13 verse 11, sa bata pa ako, nagsulti ako nga daw bata, mibati ako daw bata, ug naghunahuna ako daw bata. Karon nga dako na ako nga tawo, gibiyaan ko ang mga butang binata. Samtang ang atong pagtuo motubo, kinahanglan atong isalikway ang mga butang sa atong espiritual nga pagkabata. Nagtugayod ko nga ang atong iglesia mas mitubo karon sa tanan sa kinatibuk-an, sa dihang nagsugod pa lamang medyo saba. Sa matag higayon nga kita nagkatigom, ang mga tawo mupugo sa ilang mga opinyon o mutaas ilahang tingog ug nakiglali sa usag-usa. Sa pagkatinuod, sa matag higayon nga adunay pagkatigom, mas kusog pa ang pagpitik sa akong kasing-kasing ug panghuna-huna. Unsa kaha ang mahitabo nining panahona? Apan karon, bisag daghan pa nagkatigom aron hisgutan ang pipila ka butang, ang tanan kalmado walay magsugod sa
og kagubot sa matag higayon nga mohimo kita og desisyon, ang tanan oo lang. Adunay panaghiusa sa pagsunod nini. Sa dihang moingon kita, buhaton nato ang pangkalibutanong mission mo, uyon ang tanan. Nahibalaan ninyo kung unsa kadako ang gikinahanglan nga salapi para sa pangkalibutanong mission. Miaging tuig nadungog na ako gikan sa opisina sa Soul Church, ang kinatibuk-an nga gipadala ngadto sa pangkalibutanong mission miabot kini sa 716 million pesos. Mga kaigsuonan, wala ako nahibalok kinsa ang naghatag sa offering. Sa tinod lang wala gyud ko kaila. Ako usab naningkamot sa paghatag og offering kutob sa akong mahimo. Apan wala ko nakahibalo kung pila ang gihatag sa uban. Gihatagan ko ba og gibug-aton o gipugos ba namo paghatag og offering? Wala. Kabubuton ka mo nga naghatag. Kung ang pagtuo sa usa ka tawo motubo paghuman sa kaluwasan, mulihok lang ba sila kung adunay magsulti kanila? Dili. Kadtong mga hamtong nasa pagtuo kay kinabubutong mangita kung unsa ang ilang mabuhat. Dili ba? Kinsa ang magsulti sa usa ka hamtong nga unsa ang angay niyang buhaton? Kabubuton nila kini buhaton. Ingon usab sa atong Kristiyanong kinabuhi, ang hamtong nga mga Kristiyano wala mag-alagad sa Dios tungod kay adunay nagsugo kanila. Mali pa yon sila nga kinabubuton nga gibuhat kini. Sama sa Awit chapter 16 verse 12. Unsa man ang akong igabayad kan Jehova tungod sa tanan niya makayuhan kanako. Kung atong una-unaon ang grasya nga gihatag si Ginoo kanato, bisan pag mamatay ta sa usa ka gatos kahigayon, dili nato masuklian kini. Bisan pa, kung dili kita mamatay sa usa ka gatos ka beses, dili ba kita mabuhi bisan usa ka higayon para sa Ginoo? Mao nga kita nag-alagad nga malipayon. Uban sa malipayong kasing-kasing, mahimo natong ihatag ang atong panahon, panginabuhi atong kagawasan ug bisan ang atong kalipay alang sa Ginoo. Si Abraham, isa ka gatos ka tuig sa dihang gihatag sa Dios kaniya si Isaac. Si Abraham adunay daghang bahandi, og ang labing importante kaniya mao ang iyang anak nga si Isaac. Mas hinungdanon siya kaysa iyang kaugalingon nga kinabuhi. Usa ka butang nga dili niya mapulihan usab unsa. Sa mga si Abraham naghalad og dating karnero kaniadto ingon nga halad nga sinunog, nining puntuha ang Dios misulti kaniya nga sa paghalad sa iyang bugtong anak si Isaac. Unsay imong huna-huna kung ikaw pa kana? Moingon baka si Abraham, oo Ginoo. Katong imong gisaad nga pinaagi kang Isaac ang akong mga kaliwat mahimong sama kadaghanon sa mga bituon sa langit. O karon gusto nimo nga ihatag siya ingon nga halad? Nausab ba ang imong hunahuna Ginoo? Dili na ako kana mahimo. Makig-istorya usa ko sa akong asawa. Ako usang hunahunaon ang imong gingon. Apan unsa kaha nga maayong butang ang iyang mahunahuna sa dugay nga panahon? Kung gisulti pa niya kana sa iyang asawa, lagmit moingon siya. Ang Diyos tingali na buang. Ubasin na sayop ka sa pangdungog. Kung imong patyon ang atong anak, patya ko una. Unya, dili ka na mo saler. Hinuon si Abraham itubag, oo. Diha sa hapin sa bagong, the light of life, akong nakita ang hulagway ni Isaac nagigapos, oo, ang iyang kamot kay baatan. Siya naghigda sa ibabaw sa sugnod. Og si Abraham nagkupot sa kutsilyo og andam nga patyo ng iyang bugto nga anak nga si Isaac. Kung naulahi siya bisan usa ka segundo sa paghunong tingali, unya nadunggab na niya ang iyang anak. Apan ang Dios mingon, hunong Abraham, Abraham. Gitawag sa Dios si Abraham nga nagdali. Nagtawag sa iyang ngalan sa makaduha. Unya mingon ang Dios, igo na. Og karon naila ko nga ikaw nahadlok sa Dios. Kay wala ka magdumili sa imong bugto nga anak kanako. Nakapasar si Abraham sa pagsulay. Usahay, ginasulayan kita sa Dios. Kabalo ba mo nini? Bisan nahibalo ang Dios sa kasing-kasing ni Abraham, pero ngano man gisulayan gihapon niya siya? Si Abraham, oo. Bisan pag nakahibalo siya sa atong kasing-kasing, gusto niya makita kung ato bang buhaton. Bisan pag atong gihigugma ang Dios kung sa atong kasing-kasing, pero kung dili nato buhaton kini, sayop kini. Mga anak, kung dili ka mo maghigugma sa pulong ni sa dila, kung dili sa buhat ug sa kamatuoran. Gihalad ni Abraham ang iyang anak nga naginusara nga si Isaac ngadto sa Dios. Gihalad sa Dios ang iyang bugtong anak nga si Jesus para kanato. Para sa mga makasasala. Ngano man dili nato kini kayang buhaton para sa Ginoo. Kung motubo kita spiritually mabuhat nato ang sama sa gibuhat ni Abraham.
Ang mga tawong hamtong nasa espiritual kay wala kini nagabuhat sa pinugsanay. Sila kay voluntaryo o nahibalo sa dapat buhaton. Busa, kitang magtutuo, gipangandoy nato nga ngadto sa pagkahamtong nga tawo ngadto sa sukdanan sa gitas-on sa kahupnganan ni Kristo. Efeso chapter 4 verse 14, aron kita dili man nagpabilin nga mga bata nga ginalino-lino o ginapalid sa tanan nga hangin sa pagtulunan sa lipat-lipat sa mga tawo sa bitik ingon sa mga lalang sa kasaypanan. Kung ang atong pagtuo kay hamtong na, dili na kita madala sa mga paglimbong sa tawo ug sa ilang katusuhan. Kabalo ba kamo kung pila kapag sulay ang makalaglag sa mga luwas nga balaan? Usahay, adunay mga malimbungong pagsulay gikan sa atong mga higala ug pamilya. Dili na dapat kita ginapalit sa tanan nga hangin sa pagtulunan. Adunay laing klase sa mga doktrina, adunay nagaingon nga siya daw kay luwas apan niadto siya sa usa ka erehe. Sa Shinchonji, nakahuna-huna ko. Wala, dili gayud kato luwas. May luwas ba nga moadto pa sa erehe? Ang ilang gialagaran kay usa ka tigulang lalaki, ang pangulo sa sekta Shinchonji. O gihuna-huna nila nga dili sila mamatay. Lailahi ang doktrina sa mga erehe. Aduna po'y erehe gikan sa sekta sa Orthodox. Kabalo ba mo nini? Daghang mga tawo ang nagsunod sa mga relihiyon nga nagaingon nga sila kay sekta sa Orthodox. Pero sa tinuod, sila kay mga erehe. Sa akong una-una, kung padayon nako kining isulti, kini kay mahimong problema. Mao nga, hangtod diri na lang nako kini ipasabot. Ang mga butang nga nagbabag sa mga tawo nga maluwas kay ang mga sayop nga pagtuo ug bakak. Sakto ba? Aron kita dili managpabilin nga mga bata na ginalino-lino o ginapalit sa tanang nga hangin sa pagtulunan, dili kita malibog. Kundili managsulti kita sa kamatuoran uban ang gugma, managtubo kita sa tanan nga butang ngadto kaniya nga maong ulo si Kristo, managsulti kita sa kamatuoran uban ang gugma. Samtang nagasunod kita sa kamatuoran, motubo kita sa tanang butang kang Kristo. Buot pasabot, dapat natong sundon ang Ginoo aron masama kang Kristo hinay-hinay. Managsulti kita sa kamatuoran uban ang gugma, managtubo kitang sa tanan mga butang ngadto kaniya nga mao ang ulo si Kristo. Basahon usab nato dungan ang verse 16. Verse 16, basahon nato pagdungan, nga gikan kaniya ang tibuok nga lawas na balay ug na tibuok pinaagi niadtong lutahan nga nagapalig-on, sumala sa pagbuhat, sumala sa hiarangan sa tagsatag sa kabahin nga nagapatubo sa lawas aron sa pagtukod sa iyang kaugalingon diha sa gugma. Nga gikan kaniya ang tibuok nga lawas. Siya si Jesus, gikan ni Jesus ang tibuok lawas, kinabalay ang tibuok pinaagi niadtong lutahan. Buot ipasabot, pituitary gland ang nagkonekta sa tibuok lawas. Aron ang tibuok lawas kay motubo. Sa dihang nagpaambit ko sa ebanghelyo sa una sa Hunam, Korea, may usa ka brother sa una sa church, siya kay gamay. Tungod kay sa dihang gioperahan siya sa doktor para sa iyang lip gland, wala tuyo, naputol kini. Mao nga wala siya nitubo, sukad niadto. Kung dili kita mo lihok sa insakto, bisan pagdugay natang luwas, dili kita mo tubo ug maayo. Sayop kini. Aron mo tubo ang tibuok lawas, unsaon kini pagdako? Ang tabang sa Ginoo kay dili diretso kanako. Dapat nato kining mahibalan. Ang iyang tabang kay moabot kanato pinaagi sa tagsatag sa kabahin. Nahibalo ba mo niini? Sa mga sanga nga ginatagbangan gikan sa ugat sa punuan sa paras kauban sa ubang mga sanga kay nanagko.
Kining lawas usab kay makakuha sa tabang pinaagi sa kada bahin. Ang tabang sa ulo kay makaabot sa ubang bahin sa lawas pinaagi sa ubang bahin niini. Ang tabang sa Ginoo kay makaabot kanako pinaagi sa mga brothers ug sisters. Gitabangan nato ang matag usa. Nga gikan kaniya ang tibuok nga lawas na balay ug natibuok na balay ug natibuok. May buluhaton ang kada bahin sa lawas. May buluhaton ang kamot ug ang tiil. Nga gikan kaniya ang tibuok nga lawas na balay ug natibuok pinagi niadtong lutahan nga nagapalig-on sumala sa buhat sumala sa hiarangan sa tagsa-tagsa ka bahin nga nagapatubo sa lawas aron sa pagtukod sa iyang kaugalingon diha sa gugma. Unsa ang hiarangan sa tagsa-tagsa ka bahin sa lawas? May mga buta nga pwede natong buhaton. Kini kay regalo. Sayop kung buhaton nato ang dili nato kaya. Tungod kay ang baba ang nagakaon. Okay ra ba nga magakaon pod ang kamot? May buluhaton ang baba, ang kamot ug ang tiil. Dili mabuhat sa tiil ang gibuhat sa kamot. Mabuhat sa kamot ang dili mabuhat sa tiil. Dapat natong pangitaon ang buluhaton nga natural natong mabuhat. Aduna tay mabuhat. Dili nato buhaton ang dili nato kaya. Tungod kay may buluhaton na kaya natong buhaton. Og ang pagtuo kay mutubo og ang iglesia kay matukod sa gugma. Busa diri na nako humanon ang sermon kabahin sa kinabuhi nga nagapabilin diha sa Ginoo. Importante kayo nga magkinabuhi kita sa iglesia ug sa Ginoo ato ipadayon ang pagtuon kabahin niini sa sunod. Mao nga magampo na ta karon. Maluluyong Amahan Dios, giluwas nimo kami og gihimong bahin sa lawas sa Ginoo ang iglesia kung asa ka nagalihok. Gibantayan usab kami nimo nga masunod ang pulong sa Ginoo nga siya ang ulo ug gitugutan kami mabuhi nga nagasunod sa iyang kabubuton. Salamat Ginoo. Galaom kami nga ang pulong sa Dios ang kaalam ug ang gahom sa Espiritu Santo kay anaa kanamo aron makakinabuhi kami para sa kabubuton ug himaya sa Dios sa nabilin namong kinabuhi amo kini giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.